Gitigom sa Lapu-Lapu City Police Office sa mga security officers ug managers sa tanang mga malls ug mga commercial establishments sa mga Dakbayan. Kaya masiguro nga way mga datang elemento sa mga kawatan nga miktima nunot sa Kapistahan o sumaabot usab nga Pasko. Ang exclusive report. Mismo si Senior Superintendent Limel Obon, ang direktor sa Lapu-Lapu City Police Office, ang nagigpulong sa kaugpungan sa mga security officers sa nagalain-lain ng mga malls o ubang mga commercial establishments sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sila mga frontliners sa pagsiguro nga masumpo ang mga kawatan sama sa Salisi gang. Gisgutan nila ang posibleng paglihok nining grupuhay labi na atol sa Kapistahan sa Opon o sumabot nga Pasko. Samtang gipanghimugatan nga kanunay tutukan ang mga CCTV monitor aron masakpan dayon ang mga mohimong og krimen. Labaw sa tanan, gikinahanglan nga tinud-on sa pagbasaka og kaso ang madakpan. Usa ni sa atong mga lakang preparasyon para sa maabot nga una sa City Fiesta diri og sa Kapaskuhan kay nakita na nato sa atong paglibot sa tanan nga mga establishmento nga nidaghan na gyud ang mga moadto sa mga malls mga tindahan diri nga dagko. Samtang gipahibaw sa presidente sa mga security officers nga giwangtang na nila ang patakaran kaniadto nga pabayron og 10 times sa presyo sa ikawat nga item ang masikop nga mga suspitsado nga manipit sulod sa mga mall apan mas bugat ang ipahamtang kay ipabilanggo gyud. Mga pictures mao na nga kung ang makita na mo diri so makita nila sa ilahang establishment so makuan dayon nila na madakop nga mahitabo mapailan. Ang kahugpungan sa mga security officers namugna tulo ka tuig ang nakalabay. Mas napalig-on ang ilang koordinasyon sa kapulisan nga maosay ni bansay kanila sa mga pamaagi. Basically what we are doing is a really proactive stance. So dili lang ngari sa Lapu-Lapu dili lang kana atong gina-organize. We are really trying to reach yung sa ground mga Muslim community leaders nato, habal-habal drivers, yung mga leaders nila, mga operators and drivers ng tricycle, sa mga hotels and resort security officers. Na incident diri sa tuang Salisi, duha ka insidente nga sa among analysis perpetrated by one group. Parehas ang ilahang mode, ang ilahang estilo nga mao ni nga ato gi-anticipate nga kung dili nato ni ma-stop before ang pag-abot sa Pasko basig makabiktima pa ni og lain.